Nagkatensyon kagahapon sulod sa kampo sa Moro Islamic Liberation Front didto sa Raja Muda, Ikit, North Cotabato. Human giakusang misulod ang mga miyembro sa Philippine Army sa lugar ug tan-aw sa pipila ka miyembro sa MILF usa ka kalapasan sa kasabutan sa kalinaw tali sa gobyerno ug sa Moro Islamic Liberation Front. Sa pagkikinabi sa mga reporters kang Commander Abdul Zatar Abdul Rahman, ang battalion commander sa Bangsamoro Islamic Armed Forces kon BIAF, wala mananghid ang mga sundalo sa ilang pagsulod sa kampo usa ka butang nga nakapatik sa kasabutan tali sa gobyerno o sa MILF BIAF. Gipangkapkapan matud pa sa mga sundalo ang mga sibilyan sa lugar o gipanglangkat ang mga tarpaulin nga gipangplastar sa boundary. Hinungdan nga nakahimo kini og tensyon. Wala pa mohatag og opisyal nga pahayag ang MILF ug ang 6th Infantry Division kabahin sa panghitabo bisan pa man amo na silang gipangtawagan. Apan sumala ni Abdurrahman, giabuso sa mga sundalo ang peace accord kon peace deal tali sa gobyerno ug sa MILF ug wala pod gitahod sa militar ang peace mechanism. Nagpatawag gilayon og emergency meeting ang MILF aron hisgutan kung unsaon nga mapugnan ang panghitabo sa sunod nga higayon. Labi na kay wala kini mananghid sa ilang kadagkuan. Wala pa usab mihatag opisyal nga pahayag ang MILF apan matud sa usa ka tinubdan, dismayado si Commander Jack sa panghitabo. Si Commander Jack ang nailang lider sa Raja Muda ug ang Raja Muda ang pinakadako nga base sa MILF sukad pa ni adtong milabayng mga dekada. Matud ni Dats Ampilan, ang Executive Director sa Magungaya, Mindanao, usa ka humanitarian group, hangtod karon wala pa sila masayod unsay tinuod nga hinungdan sa pagsulod sa sundalo didto sa naisgutang lugar, partikular sa Raja Muda. Wala naman ma'am, pero pumasok yung kasundaluhan natin doon sa area na nasa perimeter camp ng MILF, yung Camp Raja Muda. Medyo nagkaroon ng tension kasi walang coordination. So yun, medyo alam mo naman, yung mga coordinations na yan kasi nandyan na pa naman ang peace mechanism. Maganda sana yung ipa-uphold pa din nila yung coordination mechanism nila para ma-avoid yung mga preventable na misencounter. So, nagkaroon ng tension. So, pero sa tingin ko, okay na yun eh. Naayos na nila kasi nagkaroon na ata ng pag-uusap. Meron lang sigurong miscommunication na nangyari. Hindi pa rin malinaw ma'am kung ano ba talaga yung root cause, pero ang alam namin na nakuha doon sa pidgit na information, yun, walang proper na coordination ng pagpasok kaya nagkaroon ng tension doon. Walay away nga nahitabo, saysay ni Ampilan, apan dunay tensyon. Nasayran sa News 10 Philippines nga mipasaka na og protesta ang MILF sa buhatan sa Government of the Philippines Moro Islamic Liberation Front Committee on Cessation of Hostilities kabahin sa panghitabo kagahapon. Gisaysay usab kanako ni Dats Ampilan nga nitong Sabado, Oktubre 22, bandang alas 7:35 sa gabi. Allegedly, sabi ng local government unit, 1079 grenade daw. Pero ang tanong, bakit ang napakalapit doon sa evacuation camp ng mga IDPs? Bakit ang target yung mga IDPs? Yan yung tanong ngayon. Oo. So, yan yung tinitingnan ngayon. Nag-appeal yung civilian, yung mga IDPs, yung mga peace advocate doon sa lugar na i-expedite yung process para una, ma-de-escalate yung ongoing tension. Pangalawa, alamin kung sino yung mga grupo behind this unacceptable attacks na nangyayari. Especially, tinatarget yung mga civilians. Sa pagkakaroon, adunay mukabat sa 6,000 ka mga pamilya, apil ang mga bata, katigulangan ug kababayenan
nga namakwit gikan sa ilang mga panimalay tungod sa panghitabo og kagubot sukad pa niadtong milabayng bulan. Ug hangtod karon anaa pa sa mga evacuation centers o sa ilang mga paryente ug nagulat kanu sa mohupa ang kagubot ug kanu sa mahupay ang ilang kahadlok. Agawas pa sa kagubot nga dili masabtan, duna pay problema sa boundary kung kinsa ang taga North Cotabato ug kinsa ang taga Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao sa mga bakwit tungod kay nagikan sila sa mga lugar kung di nagkasikbit lang ang duha ka probensya. Ug kini ang nakapalibog sa humanitarian group sa ilang pagpanghatag og mga ayuda sa katawhan nga naipit sa giyera. Kung atong tan-awon ang panghitabo, walay kagubot nga walay hinungdan o rason. Apan, kinahanglan masabtan sa mga nagbanging puwersa nga taliwala sa kagubot sa matag prinsipyo ug baruganan ang mga inosenteng sibilyan, katawhan, katigulangan, kababayinan ug mga bata ang naipit ug gani nanginahanglan og pagkaon matag karon ug unya sa mga evacuation centers. Kung dunay kasabutan nganong wala kini natuman, kung dunay kalibog nganong wala gilingkuran sa mga representante sa Government of the Republic of the Philippines ug Moro Islamic Liberation Front Committee on the Cessation of Hostilities. Kanusa man ay magkasinabot ang matag puwersa nga dili maipit sa matag gyera ang mga inosente. Edith Caduay, News 10 Philippines. Stay safe!